ingon si Attorney Salvador Panelo, kanhi presidential spokesperson atul sa interview sa RMN Manila, nga pwedeng ma-impeach o pwedeng ma-convict si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kung masayran nga dune kini kalabutan sa pagpaaresto kay kanhi Pangulong Duterte. Sumala pa niya mga higala, dili pwede motabang ang pamuno nasod o ang gobyerno ngadto sa ICC o Interpol tungod sa gustong ipatuman ang warrant of arrest kay wa kini jurisdiction sa atuang nasod. Pwede ka dito Ivan Jason Baul. So kung mapamatud-an karon nga dunay kalabutan si Pbbm mga higala, pwede ning ma-impeach. Naagani pud toy post kagahapon si Mayor Baste Duterte mga higala, ang iyahang giingon dito mga kasama aton sa taong English mga kayo to. Nakita to ninyo kagahapon mga kasama nga post niya sa iyahang Facebook account nga Baste Duterte. Yan niingon siya dito mga higala nga gitubag ato pong gipangutana kang Professor Ramon Beleno III. Unsa may pasabutan niya kay daghan nang ngutana dito unsa may context ani Mayor. Kay para makasabot pud mi Mayor. Quote unquote, when PRRD calls and it's a bluff, Bongbong Marcos is done. Mato natingala ang netizen sa post ni Mayor Baste kagahapon ni. Sa pagpanubay o pagpangutana sa DXDC kang Professor Ramon Beleno III, ingon niya nga wa pa nahutdan og moves do na paday alas si PRRD o FPRRD. Unsa ka to? Ayan. Ana pa ganito mga comment dito ay Bro Trump. By Trump. So na yung mga ingon ana ba? Pero ang ingon ni Professor Ramon Belona III, quote unquote, giving the impression that they still have aces underneath their sleeves. Napado sila yung mga surprises da sa unahan. Napado sila yung mga alas mga higala.